pinaging bubuhi sila dito sa Espirituhan ng mga butang. Kaalang kahibalo o pagsamot Ginoo labaw sa tanan kanya ang among pagpupulit kanimo. Salamat kay tanan Ginoo kanimo gibalik pasalamat at pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Dalaygon ang Dios sa gyapon nga siya kauban nato. Amen. Ayaw gid ninyo wala inyong huna-huna nga din. Ingon nga naata sa balay sa Ginoo kauban nato ang Ginoo. Wala bisan asa ta moadto ang Ginoo magauna ka. Nunay ka nato nga hangtod siya pagbalik mga mabilin jud ta niya. Mo ni akong isulti kaninyo kini mga pulong bilang instruction. Mo ni ang final instruction sa Ginoo sa tuwa kanunay. Mga pahinumdum sa tuwa nga nangalagad ta kay nahisulat manggod aduna gayoy pulong nga gingon expressly gyud no nga ang mga tao mubiya gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna inungdan nga din kanunay ta nagatuon sa pulong sa Ginoo aron atagan ta niya og pahimangno. Kay ang pulong sa Ginoo nagsulti manggod ang dili mo continue, ang dili mo confirm sa pulong sa Ginoo tinunglo. Abaw mo sa nang tumlo, kamatayon. Na kung gingon kung ikaw gusto o kinabuhi mo nang gingon padayon gayud. Sa Old Testament sa ila giingnan na sila daan sa panahon ni Moses, ang dili mo kumpirma sa pulong sa Ginoo kana sila matinunglo. Mo na nga atong gikumpirma ang pulong sa Ginoo kung tinuod bag dili. Labi na kining ilhanan sa pagbalik sa Ginoo mo ni atong gikumpirma. Unya ato pag yung kumpirmahon kung kinsa gayoy maluwas. Mo bitya na magtunta sa pulong sa Ginoo aron buhaton nato ang tanan. Aron mahimutan takos inigbalik sa Ginoo nga dili na lang ta makaingon nga din matud pa sa Old Testament nga ang mga childrens daw mga anak daw nila moingon unya sa ilaha nga wa man day mo ilabot. Wa mo ilabot sa panalangin day sa Ginoo, wa man day mo apil, di man day mo iya sa Ginoo. Ana ang Old Testament na nagingon sila. Unya mapo na si Apostol Pablo nagingon, ya din basi moabot ang panahon sa ato pagpangalagay disqualified ta. Ang pulong nagingon gamay ra gyud maluwas. Kay Jupiter may nakatultol. Ni gani gipangutana na daghan ba ang maluwas kung sa gingon ni Jesus Christ? Paningkamuti lang ninyo kay daghay na ninguha apan dili makahimo. Mo bitaw na nga usa ka butang maningkamot dito bisag gamay lang ta. Wala ko mingon ninyo nga ako nagpastor aron madaghan. Umahimo mundang ko pagka-pastor kay lisod kayo ang pagkatunay sa pulong sa Ginoo nga dili nimo ma-experience nga ang Ginoo ba tinuod labaw sa tanan ikaw magwali nga dili ka mutuo. Mabit ato itong miaging mga adlaw, nagkatagbo kami sa tanan mga pastor. Nag-meeting may dito sa Digos. Muna ako isulti ninyo ha. Digyo unta ko mo ato dito, pero nga nung nikalit lang ka na pa ang pagbati nga muuban. Pinanguntahan mo ko galing mo, sa akong buhaton dito. Storya lang, kahaka lang, mo ito nga din, pagkaugmana, gibati dayon ako, muadto lang ko. Wagturan ko. Kita ko sa mga kaubanan ako nga dugay na nako nga wa nakitaan ba mga pastor nga classmate ako itong una. O bisa di classmate naguna nako kay alumni man to meeting. Matong niadto ko, niya nangayo ko sa Ginoo before ko niadto. Ginoo sa makubuhaton dito nga unta mahimaya ka. So ako ang dalon dito. O bitaw na nga ang among din sa Ginoo sultihan tamo sa batan-on pa ko ang akong prayer usa lang samtang nag-eskwela ko Bible school human na mo ko devotional alas 4 human mi alas 5 kunya hayag naman mo gawas ko mulingkod ko magtan-aw ko sa langit unang mayon ko Ginoo sa dili pa ka mo balik gamita lang gyud ko batan-on pa mo to Papa ko kahuman og eskwela sa Bible school. Pero mao gina kanunay na akong gikuan, mo gawas ko aron mga istorya lang sa langit. Saya makita dito sa langit mo agi ang eroplano. Mga
jet plane mana. Pero ang ako unahuna naagid sa Ginoo nga siya naa sa langit. Una akong pag-ilagayon ko. Unang giingon ako, gamita lang yung Lord sa dili pa ka mubalik. Kaya importante kayo, sa di pa mubalik ang Ginoo, gigamit na ta. O man ang giingon ni Apostol Pablo nga, himuan ang imong parte sa imong lawas, instrumento sa righteousness. Magamit sa pagkamatarong ba? Ano, magpagamit na sa Ginoo. Aron kung ang Ginoo mo gamit na nato, una nga din ako, samtang nato ko dito sa meeting, o lagi mo gingon nga ang mga bright lagi di lagi mo paubos pataas og samot. Wala ilang i-testimony nga sila daghang kayo membro. Nya ako kay kabalo na mo nako pag makadungog ko sa mga pulong ngayon nana. Nya kay naamay na isulat sa Bible, uldo sila magwawali. Makita na ko gipanghambog nila tanan ang ilahang mga churches. Which is nga ako nauna ba, unya, kung maabot ang kalisdanan, kung saan na kayo mahitabo. Ako naibawan nga din, ang ilahag yun mission is quantity. Pagkadaghan ba? Pagpadaghan. Dili quality. Kaya kung maabot ang trials, yung kung dili ka garantisado, undang yun ka, di ba? Unya, giingon ni Apostol Pablo, expressly yun na, i-express nyo na sa ulahing adlaw ang uban mamiya na sa pagtuo. Mubiya na sila sa pagsalig sa Ginoo kay nga naman laaya naman good. Mao bitaw na kung atong hunahunahon nganong gipamove-an sa Ginoo ang panahon. Kay kung dili daw move-an walay maluwas. Nganong wa may maluwas? Laayan man. Mo ni hunahunahon nato nganong way maluwas kung dili pa-move-an ang panahon. Laayan na sila, dugayan na sila. Mo bitaw na kita karon nagtuod sa pulong sa Ginoo. Di pa-move-an na sa Ginoo ang panahon mo na magbantay lang ta. Bisag tulo lang mo, upat lang mo, pila mo kakalaga na sa tubangan sa Ginoo. Ang akong obligasyon sa Ginoo is magpagamit ko aron pagwali lang ninyo. Kung di mo mo to, wa na ko'y mahimo. Basta ako maningkamot ko. Nga di na ko gayon usak ko, nga diin iyang balikon diri. Mo bitaw na nga ako sulti kaninyo about sa pulong sa Ginoo mo na nga dito dapita. Ambot wa ko kabalo nga naglagot ba sila sa kuha. Kay kana mo ang meeting manggod, alumni, puro na natiguang. Ang mga ang kinamangguran dia siguro mga 55 or 59. Nga mga nang lampas na og 60. Nga sige sila hisgot, di ko ganahan maminaw nga mailag makaabot tag 80 no. Mailag makaabot tag 100 no. Mailag tag makaabot. Nakaingon ko sa una nga magwawali mo og life. Eternal life. Unsa day klaseng eternal life? Mo na ako ipasundayag ninyo ha. Mo na sa mga kaubanan ako dito, ako ra ila kong gitabangan. Pero wa man sila gyapon ka well, kinaman ko yung mga pulong nga gipasadyan sila. Mo nang niingon na lang sila nga lahi daw na akong pagtuo kinahanglan kanang naa daw content ng mga gisulti. Pero wala ko nakaingon na lang ko bahala na mo basta. Ako silang giingnan last, di day mo gusto og kinabuhi. Gusto day mo mamatay. Nahilom sila. O ako'y mahimo. Basta ako magwali ko ninyo nga ang iya sa Ginoo should not perish. Bahala na sila, basta ako musulti ninyo ha. Padayon jud mo. Okay? Kaya may padayon. Nga ang padayon rin may maluwas, di daw tumao daw ang padayon daw, kanang gipadayon daw ang Ginoo. Sa paghatag ni mo kinabuhi, bisag mamatay ka. Wanang akong una-una, akong giinan sa, nga nung mga lagat pamata sa Ginoo, mga matay man ta dita. O di nang ubang tao nga di ang pastuwa nagsulti ana. Wanang uban, di na lang mga lagad, di na lang maningkamot. Kay wa man gipadayag nga ang pagpangalagat sa Ginoo kinabuhi. Si Jesus Christ nagingon, I am the way, the truth, and the life. Mo bitaw na nga ako makaingin ko ba nga unsa day ilang pagtuo. Unya nagisgod na pud sila spiritual death and spiritual life. Kabaw mo sa nang spiritual death, mas kuyaw ang spiritual death kay kontra anang physical death. Wa sila kabaw anang spiritual death. Anang spiritual death mo na ang bautismo. Ang tao nga wa nagpabautismo kung wa pa nagtuo,
Nana siya sa kanang gitawag og penalty of sin. Kung sa may penalty of sin, mamatay yun na yung unod kay naman siya sa sala. Death is the penalty of sin. Kanang kamatayon mo na bayad sa sala. Mo nang ataw mga matay kay ngano man bayran man ginya yung sala. Karon niani si Kristo kung ang kawatan daw sa John chapter 10 niani aron pagpangawat pagpatay paglaglag, pero si Kristo niani aron paghatag og kinabuhi. Unya man ang hinungdan nga din ilagis kuta spiritual death, mas kuyaw ang spiritual death. Wala na gyud ka diha sa Ginoo kay spiritual man ni. Mao bitaw nang ningon si Jesus Christ kang Nicodemus, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Unang gihingnan niya pod ang natawo sa unod, nang tana man sa unsa pagkatawo pag-usab, ang natawo sa unod. Apan ang natawo sa tubig, espiritu. Mo bitaw nang gibautismo anta, kanang bautismo isa na kalubong. Hinuon sila, wa man gud sila nagtuon, mo nang gingong kutob lang sila anak kay mao man gina ang tradisyon nga pagtulunan, mo nang giaway gyud ko nila nganong lahi daw ang ako. Kung mo nang niingon sila sa kwasuri lang kato. Kato akong gidibate. Mo tong gingon nga maestro na mo to sa Bible school unya. Siya ra ang nahibaw ka nako. Siya ra po'y nagsulti nga siya daw ang valedictorian sa Bible school. Hinumdum mo itong DXFA. Mo itong nga din, siya ang announcer sa DXFA. Sugod yun sa DXFA. Siya ang dugay-dugay yun nga, ilado yun na siya. Munang napukan siya tungod kay doon na po siya binuhatan. Di na lang mag-isgot siya ang binuhatan. Muna nakaingon ko nga nawala gyud ang dungog sa iya kay tungod sa binuhatan. Wala nga din kadto siya sa Kabright ningon siya valedictorian ko lang. Ana ba? Nagtudlog na pagkuha man siguro ni kagi og kanang katong naay subject daw para pang kaingon ko sa mga subject ka pang kalibutan. Nga din dapat kung magwali daw ka ilahi kung unsa ganitong isulat ato kadto ra didto ra to. Kinahanglan tan-awon tong content mo para to sa ilaha. Pero ako sa tang wagyo ko nakiglalis la kung makiglalis pa ko mudako gito kay sila gyud tanan. Murag nahinumdum ko naglingkod ko kay nagtapok mi nakakita ko sa lida sa katong panahon ni Jesus Christ samtang nagwali si Jesus Christ. Naglagot ang mga parasyo mga eskriba kay dunay gisulti ni Jesus Christ nga di sila motuo kay ngano man ang gisulti magud ni Moses. Mo ko tang ilang gipangsulti kay mao matoy gisulti ni Moses samtang akong gipanghisgutan tong pulong ay naisulat siguro wa nila nabasa mo nang iangal sila. Mo to akong giingnan jud sila. Nga ngano ni mo gusto og life? Nganong magpaampo man mo aron mabuhi mo? Niya din manawag pa mo og tabang mo adto sa ospital aron mabuhi. Unya di day gusto og life. Nga si Kristo ra maging naghatag og life. Mo tama gitong gingon sa Bible ni Kristo sa ginambitan na ko sila sa pulong ni Jesus Christ. Nga ang gingon gud ni Jesus Christ, kamo nagbasa sa pulong sa Ginoo kay nahibaw mo na diha ang life. Pero dili lang mo kursunada ang life. Di sila kursunada og eternal life. O ang ilang kong eternal life, pag humanin mo kamatay, naala daw kay eternal life, kay gidawat nimo si Kristo. Kung basahon nimo ang Old Testament, bisan sa New Testament, si Apostol Pablo nag-ingon, si Jesus Christ nagpakita aron kuhaon ang kamatayon. Abolis ba? I-abolis na. Sa Old Testament, i-annul ang grave. Mo nang ningon si Job, ayaw ninyo huwata ang inyong balay, mao na ang lubnganan. Mo na day, di tayo gusto kinabuhi, mo na ako nagsulti ko ninyo ha. Mo kaninyo pagpangalagad karon. Mo na ang ato ang gitawag kaluwasan hangtod sa walay katapusan. Kay tulo ka klaseng kaluwasan sila wa sila kabalo nga ang ilamang kong kaluwasan daw is the blood of Jesus. Which is wa sila kabalo kung kinsa gayo ang gihugasan sa dugo ni Kristo. Wa sila kabalo kung kinsa gibahiran. Mo bitaw na magisgot ta karon kung kinsa tong kauban ni Kristo nga nakaubirkan sa kalibutan.
nga kinsa katong mga tao nga diin mo ay maghari diri kay naa may propesya maghari man daw iya sa Ginoo diri. Nanumdum mo atong damgo ni Nebuchadnezzar nga dunay usa ka bato nihampak atong dagkong mga rebulto nabungkag to unya katong bato nga gamay nahimong dakong kingdom forever and ever. Mo to ang kamot nga dili binuhat og tao kanang kingdom nga dili binuhat og tao kun dili iya to sa Ginoo. Mao bitaw na nga naa diri gisulat nga diin do nagi pag-rule ni Jesus Christ diri. Mag-reign gyud siya una matapos ang kalibutan. Una ta mo adto sa mga eternal, mga everlasting reward or punishment or life. Una ta mo adto dito maghari siya within 1,000 years. Ug mao na atong gipaabot. Unya di ta kaabot ana. Kung dili ta ma-resurrect. Walang bulahan ang nabanhaw o nakaambit sa naunang pagkabanhaw kay ang ikaduhang kamatayon walay dapit kaniya kanang ikaduhang kamatayon manang impierno unya unsaon nimo pagkabanhaw kung naa pa ka sa patay labi na kung ang imong physical flesh mamatay unsaon pa nimo pagkabanhaw kanang Ginoo or pulong sa Ginoo spiritual na ang iya lang gibanhaw katong mga spiritual death. Kinsa man tong spiritual death? Katong wala pay Kristo, katong walay bautismo. Wala ko mabautismo na siya, diyan na sila gitawag, nga diyan sila gilubong diya sa Ginoo. Buried with Christ, kanang nagpabautismo, buried with Christ. Unya kung si Kristo nabanhaw, mabanhaw po siya. Kung nabanhaw siya, na siya new life. Tawagon na siya born again. He is a new creation. Muna iya sa Ginoo. Muna nga kita magbago kita nabautismo kay kung di ta magbago wa tay new life. Wa pa ta nabanhaw under pa ta sa gitawag og gilubong kay ang tubig is a symbol of lubnganan, immersion, gilubong ka. Mo bitaw na usahay makaingog ko nga din kamo. Iya mo sa Ginoo kay kipadaygan man mo. Kaya ako, mutuo mag-uko nga ako iya sa Ginoo kay dugyan naman ko nangayo sa Ginoo. Ang tanan akong gipangayo sa Ginoo gihatag man niya. Bitaw to kung gingon ninyo nangayo ko kung tinuod bagyo ko Ginoo, nagawali nimo, pinipulong nga akong giwali, mo tong naay gitawag og pulong ganyan gidanggong na anarchy. Ano sa to? Katong a monarch na ako'y na damgo nga din niya gibasa din ako sa dictionary ng monarch is telling the truth una nga ikaduhan ako ng pangayo sa Ginoo nagpadayon ko niya katong gipadayon ako katong pirmiro nga din ang akong pauban nga pastor nga ana sa taliwala sa atake sa iyang kasing-kasing anang niingong ko sa Ginoo nga Lord tinuod ka na himuot sa akong pagwali. Ayaw lang siya patya sa akong atubangan. Gihatag yun sa Ginoo nako. Usa to. Bisan ka to kung anak, wala man galing gihatag. Pero nahibaw na gyud ko unsa ang kamatayon. Ang kamatayon ng Ginoo nagbuot ana. O na nga ayaw tuguti nga ang Ginoo mutugot nimo nga mamatay ka. Muna si Kristo gipadala sa Amahan aron paglukat nato aron di ta mamatay. Siya nagpakamatay useless ang pagkamatay ni Kristo kung mamatay man lanta. Kinsa man ito yang gipagkamatay nganong nagpakamatay man siya? Kung gipasagdan na lang ka, kung kita na lang mga matay, nganong magpakamatay man siya? Usa pa may purpose ko yang kamatayon. Sa tinuod lang kung imo basahon ang tibupulong sa Ginoo, ang iyang kamatayon aron kita dili mamatay. Bayad to ang iyang kamatayon sa atong kamatayon kay nakasala ta kay ang penalty sa atong sala kamatayon. Mao na siya ay naglukat. Siya ay nagbawi sa Yahweh. Gisulat gyud nga ang Yahweh sa kamatayon nga ang kalibutan na lang ang mutugot nga mamatay ang tao. Mo to nga padala si Kristo aron magpakamatay. Aron ang tao ba dili na mo adtong kamatayon. Makasabot na siya nga oy gibayran na mo. Pilian na ninyong kinabuhi. Si Kristo ang life, ang truth, ug ang dalan. Kung adto ka, o bitaw na pumingon ninyo.
Dili lang kay ingon nga di ta magpadayon kay ang di magpadayon man God pulong sa Ginoo. Tinunglo na na. Mao bitaw na nga din kita nagpadayon ta kay aron di ta matinunglo kay daghang pay mga pulong dapat nato may bawan. Unang wingon ko karon na ana ta sa final. Dili lang kay ang adoption atong paboton. Kay ang tinuod ay i-adapt katong the true and faithful witness. About sa mong anang witness. O bitaw na magisgot ta karon about anang witness. Ingon pa sa dictionary kanang witness ha. Witness is a attestation. Balik na po niya katong miaging Domingo of a fact or event, testimony. Mao na ang attestation, no? One that gives evidence, one who testify in a cause or before a judicial tribunal. Parang saksi, ikaw gayud mo ay muhatag sa tanan na ebidensya. Muna nga ikaw gayud ang mahimong ebidensya puhon inigbalik sa Ginoo. Yan na nato may bawang kung kinsa ang maluwas. Ako ba, kamu ba, o kinsa pa ba ang maluwas? Ay inigbalik sa Ginoo, makita nato kung kinsa ang mga witness sa Ginoo. Ang mga witness sa Ginoo kanang mga tinuod nga galagat sa Ginoo, mga tinud-anon. Ora na iyang gingon. Mabita na magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Wala iyang gingon din sa Lucas chapter 24 verse 47 and 48, 49. Ingon ni Jesus Christ and that repentance and remission of sins should be preached in His name among all nations, beginning at Jerusalem. The verse 48, and ye are witnesses of these things. Kamo ang witness ni ining butangan ni. The 49, and behold, I set the promise of my Father upon you, but tarry ye in the city of Jerusalem until ye be endued with power from on high. Munang gingon paghulat lang usa mo diha. Kay ngano man i-endued kayo niya ang power gikan sa kahitasan bubuan jud ka. Kanang ihatag yun sa imo ba kanang gitawag og mahimo gyud kang tunay na witness. Manang giingon injured power. Aba mo sanang injured. Injured. Sa Ilonggo ba injured gayud ni? Kanang injured is provide and put on. Manang pagulat mo sa simbahan karon sa tuwa. Mana akong gingon sa inyo, dili ni mo ang content ato para to sa ila. Mingo nga kato, ingo gingon ko sa akong maestro nga, kato pastor lang, para to sa ila, dili to pwede. Lami kay to bagon ba. Ang ilang mission is to win souls. Mo nang naay kay gingnaman ako against ko anang G12. Win souls. Nya kung basahon to nila kinsa may gisugo ni Jesus Christ, go to the world and multiply and baptize him din. Mga apostolis lang, disciples. Wala ilabot ang mga pastors. Mabitaw na, kining mga pastor, preacher, nagwalinit because naa sila yung gift. Wa sila gisugo sa Ginoo. Kung basahon nila, wa sila gisugo sa Ginoo, kung dili, gihikap sila sa Ginoo, kay naa sila yung gift sa pagwali. Dili sila katulog kay kining pulong nga ilang nabasahan. Tuhuan jud nila. Mo bitaw ni nung ang diakono, ang elders, mga trabahante niya sa Ginoo, magdala sa ministry sa Ginoo is puno sa pagtuo, puno sa espiritu. Ang bot pasabot ang puno sa pagtuo, puno sa espiritu. Kanang tanan pulong sa Ginoo nga naa nimo imong tuho ang tanan. Sahay man kanang wala akong gingon, dili mag-copyright. Gamay ra mong time, naghilom lang ko, wa na lang yun ko. Basta na-release na ko akong gitawag. Ang purpose day sa Ginoo, nganong niuban ko sa meeting dito sa Digos, is to tell you the truth. Kaya nga naman, pila na ko nag-attend. Sige, gisgot sila ang pagkatiguang. May nalang ta nga, magkita pa ta, hantod samtang napay panahon, tiguang na rabata. Ilang gipasabot ba nga mga wala sila sa di pa mo balik ang Ginoo wa mo sila kabasa sultihan ta mo ha. There is no praise in the grave.
basahan na ako. Di ba nasulti na ako na ninyo? Siguro nakalimot mo kay kining makahinong magpupulong ta sa Ginoo, makalimot man dayta paggawas. Wala akong gingon pangayo-agyo sa Ginoo nga din ang Ginoo kanunay magpahinumdom kanimo. Unya diya daw sa grave, cannot hope in his counsel na agyon na dito. Dili na ka makalaom ining mga pulong. In the grave, there is no device. There is no knowledge, there is no wisdom. Saan pa man ang mga nangamatay diya? May pamapakamatay na ta, kay okay naman na dito. Dawato na to si Kristo, magpakamatay na ta. Di na ta kapaminaw sa pulong sa Ginoo. May pa di na lang padayon pagwali. Mabitaw na naipulong giingon ni Apostol Pablo, ang dili magpadayon pagpaminaw sa pulong sa Ginoo aron iyang buhaton tinunglo. Muna, nakaingon yun ko nga daghang gay mangingilad no. Kaya ilaha man kong giisip. Ako, bisag ingon nini ko, di ko mahadlok. Nga naman, nakaingon ko nga naman, mga maglagot mo sa akong gisulti nga ang mga anak sa Ginoo dili mga matay. Nga si Kristo man ang kinabuhi. Hantod pagyud sa service, sa sakyanan ningo pagyud na bisag mga matay, minana man may everlasting life. So, wagani mo kalahutay, dili pa lang, niya, dito pa ka sa lugnanan, nga wa na gyud mo'y mahimo. Kinsa may nagtudlo nimo, asato pa, okay lang dahi, nga, pagkamatay nimo, inap na ang mga pulong sa Ginoo, maura din ang ending dahi, ang teknik dahi sa pulong sa Ginoo, may padi na lang ta mga lagad. Maminaw na lang ta sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga mga lagad ta, nga mga lagad man ta. Aron bulahan ta kung maabtan ta nga ng alagad. Kung di ka maabtan, yung sa man yung pagpangalagad, labi na kung waka kabalo, ang pagtuo nga walay binuhatan, patay. Ang lawas nga walay espiritu, patay. Dili kaliwag ang lawas kung walay pagbati. Kung nakay pagtuo, unsa man nimo paglihok kung wa kay bation nga pulong sa Ginoo, kung wa kay pulong, mao bitaw na kanang espiritu, mao kana ang pagbati nato. Mao nang giingon Father, Son, and the Holy Ghost. At umuna ang Amahan nagpaila. Sunod si Kristo nagpakita. Sunod nagpabati. Mao na ang espiritu pagbati na. Wala na hingo nga ang espiritu naglibot. Naana nimo ang Holy Spirit kanang pulong nga imong nibaw kinahanglan bation na nimo kay Holy Spirit na kay kung di ka mo bati sa pulong sa Ginoo kay wa kay pulong sa Ginoo mo nang gingon natural spirit ka. Pero kung imong buhaton ng mga dautan mo na ang evil spirit na animo. Wa bitaw na kamo abi nimo sa tinuod lang servant mo sa Ginoo kay ngano man. Ang tanan secret gipadayag mo sa inyo ha. Moabot lagi ang panahon nga sila mangutana ra. Mundang rata pagwali, pero makunsada na ta. Mao nang giingon niya, i-injud yun na. Kanang injud, tari in Jerusalem until ma-injuran mo og, ma-injud mo power on high. Moto sila, sometimes nagpabilin sila sa Jerusalem, doon na ito'y gitawag og the days of Pentecost. Gikunsaran sila. Nanago man sila dito sa kuaning siya adto mo sa apirom. Pabili mo dito kay bubuan ta mo espiritu mo tong mga isog kayo sila muwali bisa pagpamatyo ng mga disipulo. Unya karon ningon sila ngano na nga gatong nag-istoryanan na may mga pastor. Nganong nangamatay man gito mga apostolis. Wa gyud siguro gihapon sila kabasa. Si Apostol Pablo giingon sa 2 Corinthians or 2 Corinthians chapter 4 verse 19 siguro to, or 9. Si Apostol Pablo is ningon siya na daw ang last nga muhalad sa iyang kagalingon aron sa pagwali. Siya ang last ba nga musulti nga ako na ang gituyo sa Ginoo nga magpakamatay alang sa pulong sa Ginoo. Mo nang ningon siya natapos ko na ang akwang kurso. Nabugno na nako ang pagbugno labot sa tunay nga pagbugno sa pagtuo. Mo nang siya ang last. Mo nang dili na kung imong unaw-unaw dili na dapat ang tao mamatay kay sila na ang last. Si Kristo is sample, the first fruit. Siya ang unang nagpakamatay aron sa pagwali sa ato karon. Kitang mga Gentiles ba?
Nagpakamatay siya para kita malukat lang. Mo bitaw na nga din. Ang Ginoo mo provide usa nato og power. Mo nang gingon sa 2 Corinthians nganong magtindog man ta sa kahadlok kanunay. Why we stand in jeopardy every hour? Why daw? Why? Ingon pa ni Apostol Pablo. Mo bitaw nang usa may hinungdan sa bautismo kung di man ta mabanhaw. Mo bitaw nang dunay resurrection. Kanang resurrection is the corruptible body. It change. Kay kung dili ta ma-change, useless nga. Useless man ko kung dili ko makaabot ng changes. Mo bitaw nang muanhi ko dili sa iyo basig sayo kayo ibubo sa Ginoo nang gitawag og changes in the twinkling of an eye ra ba na. Ang Ginoo makaplagan daw sayo mo nang ako muingon nang gyud ko ninyo. Pagsayo gid mo para kay ang gusto sa Ginoo gid makaplagan daw siya sayo. Ingon pa niya dinhi sa Acts ha? Ang Acts chapter 10 verse 38 to 43. Mani ang gingon. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil. For God was with him. Tanawa, giunsa daw sa Ginoo nga gi-anoint si Jesus Christ. Pinaagi sa Holy Ghost ug ang gahom nga magbuhat siya mayo ug mangayo siya sa tanan mga gidaog-daog sa yawa kay ang Ginoo uban daw kaniya. Mao ni sa 39 ningon siya, and we are witnesses of all things which he did both in the land of Jews and in Jerusalem, whom they slew and hung on the tree. Witness daw tayo ingon ni Apostol Pablo. Itang mga Gentile kasi Apostol Pablo gigamit sa Ginoo for the Gentiles. Siya gayo dato ang ministro aron ang ato ang pagsimba pag-alagad dawaton sa Ginoo. Kay kaniadto man gud ang nangalagad gud is pagan. Pagano kanang naghimo sila Diyos ba? Katukang kuan Nimrod, way of pamaagi ni Nimrod. Hantod niabot ang mga barbarians, mga Vikings. Tanaw ko sa Vikings noon, kayong tinuod yun ang pulong sa Ginoo. Pagkawala ni Jesus Christ, ang nipuli mga Vikings, mga barbarians. Moto day nilupig sa Roma. Ang ilang gigamit si Kristo. Pamatyo nila ang mga dili Kristohanon kay si Kristo ang ila kay ngano man si Kristo man gud mo na ang anak sa Ginoo nga mo'y nagdumala sa Israelites sa tununa mo tuo mo sila tanaw sa YouTube ninyo. Nakakita ko sa YouTube nga din mga Egyptian nga sundalo nagpray sila kay Jesus Christ. Lahi man tanang mga Egyptian di mo ginamo kay ngano man nahibaw gyud sila kay sila mo'y nahisulat. Mo na nga karon makita nimo sila. O, nakakita ba mo sa YouTube, ana? Nagluhod tanan mga sundalo sa Egypt. Ang ingon nga din, sana all. Kunyang saon ta nga din. Usa naman ni kailhanan na ito. Mabitaw na nga din, ang iyang gingon. Kita ang witness nga si Kristo daw kuno. Manang gingon, nining tanan butang. Gikan ni atong mga yuta sa mga Hudiyo ug sa Jerusalem. Nga siya gayod gi patay o gibitay ngadto sa cross kay balo mo ana no kabalo man ta ana witness ta ingon pasaporte him God raise up the third day and show him openly. Kita nahibaw ta witness kita nga sa diya nga gibitay siya sa cross nga matod pa niya gibanaw siya sa tulo ka adlaw o gipakita kanato show him openly iyang yung gipakita kag kinsa gipakita sa verse 41 not to all the people dili tanan tao na kakita sa iya ha wala inungdan di sila mutuo nga si Kristo na banhaw mga Hudiyo di mutuo nga si Kristo na banhaw gikawat to siya sa mga disipulo mao na issue atong una gikawat daw nga naman, na-issue man gani na nga si Kristo gibutang dito sa lungib niya, dako kayong bato, dili na pwede matulak nimo og upat ka tawo, unom, lima ra. Mga anak yun,
mga upat o lima unom. Dili man ka makatulak ang usa. Ni ang gwardiya gipangutana mo to inungdan. Ang mga gwardiya gipamatay kay ngano man namakat man daw. Bisan tinuod nilang gisulti nga diin pagkagabihan na naputulan ang kadina kay gikadinaan man to niya ang bato naligid niya nakakita sila og sa kamanulunda nga natulala sila. Motong nanlayas sila kay patyon man sila sa ilahang commander kay ngano man. Pangutanon man sila nga ano, kay di man gusto gud ang parasyon mga eskriba nga di sulti niya nga nabanhaw. Niya kita, ingon ni Apostol Pablo, witness gyud ta. Diba? Nabanhaw si Kristo. Pero dili sa tanang tao, not to all the people. Kang kinsa man lang, but unto witnesses. Ngadto sa mga nangasaksi, chosen before of God. Katong mga pinili sa Ginoo ra, diha ra gipahibaw mo nang ikaw karon nahibaw gyud ka, witness gyud ka, witness pag gyud ka nga diin si Kristo napakamatay nimo. Unya na siya nabaw na kabaw ba ka mutuo ba gyud ka na? So ikaw ang pinili nga witness. Even to us, ingon pa ni Apostol Pablo, bisan kanato who did eat and drink with him after he rose from the dead. Kita nga karon nangaon ta sa iyang pulong og nanginom kita sa simbolo sa dugo niya. Mo ni atong gibuhat communion dili nang literal spiritual ni tanan. Feelings ba dili nang literal mo nang wala tay communion. Kay kanang communion is a symbol lang na. Kanang gitawag program lang na, ritual lang na, usara na ka oblisyon sa simbahan aron ingon dunay simbahan. Mabitaw na nga din, ang gusto sa Ginoo in spirit and in truth, magsimba gyud ta. Nga din, kaning atong pag-ani din, that is communion. Hinumdum ta sa iyang dugo. Ako man day gipakamatyan sa Ginoo, gipatuluan og dugo. O nang muanhi ka diri. Kay kung di ka muanhi di simbahan, wa ka kahinumdum nga ikaw ba day gipakamatyan. Labaw sa tanang dili ka witness. Nga si Kristo nagpakamatay alang nimo. Sa verse 42, and He commanded us to preach unto the people and to testify that it is He which was ordained of God to be the judge of quick and dead. Siya ang maghukom gayod. Giordinahan sa Ginoo kanang maghukom sa mga buhi ug mga patay. Dito itong mga buhi ug mga patay. Di ka kaybaw nga patay kasi Ginoo, di ka mabautismuhan. Patay lang yapon ka kung nabautismuhan ka, kung dili ka resurrection o resurrect, ma-rise up, mabanhaw. Manay sa 43 ingon siya, to Him give all the prophets. Manang gihatag sa tanan propeta, witness that though His name whosoever believeth in Him shall receive remission of sin. Ang mutuo, makadawat yun nagpakapasayloan sa sala. Kung ikaw nito, madawat nimo na ang pagpasaylo sa sala sa muha. Sa unsang paagi nga din. Mabita na si Kristo sa Lucas, ingon siya mismo, ang anak daw, mismo siya, ni ani daw siya gisulti, aron pagtudlo, saon pagbugas atong mga sala, na ay atong pagabuhaton aron mawat ang tagsala. Dili ta pwede nga din pagkamatay ni Kristo nahugasan atong sala. Di na unta ta mamakat. Kinsa may di bakakon diribe. Alang sa mga bakakon, impierno ra ba ang gingon dito sa Revelation? Unya ikaw di nakakamakat mo na kung mingon ninyo kamong mga nangalagad sa Ginoo. Di nabagyod mo makat. Ako ako kitag tawo nga di mo makat. Ako alam, naningkamot yun ko, nga di ko kabakak. Although na amay mga joke, pero dili yun na bakak ang akong gisulti. Wala ayang giingon, adunay pulong akong ihatag sa inyo, we must be true witnesses. Kinanga, mahimot ang matinudaan nga mga witness. Di mo na pwede nga din kita witnesses. Ang Revelation
chapter 17 verse 14. Ingo pa niya dito last na ni, gi-reveal na ni, mauni may tabo. They shall make war with the Lamb. Kinsa man ni, isa lang ka bersikulo akong gikuan. Kung ato itong basahon, 12 and 13, mao to ang mapintas nga mananap, kanang nagadalag marka. Sa 14 na ako ipadayag sa inyo mao kani ang makigubat sa Lamb, sa kordero. Kinsa man kordero kang Kristo. And the Lamb shall overcome them. Og ang kordero, mao si Kristo, makadaog kanila, kay makibugno na sila. Moabot ang panahon, gubuton yun na. For He is Lord of Lords and King of Kings. Manang mudaog yun si Jesus Christ. And they that are with Him, og ang uban kaniya are called and chosen and faithful. Na. Sa diya mudaog si Kristo diri, ang kauban niya ang mga gitawag og mga pinili. Kinsa man yang mga pinili. Ang Matthew chapter 22 verse 14, for many are called but few are chosen. Daghang gyud ang tinawag pero gamara ang pilion. Tanan ng mga siguro mga Pilipino, mga Christian, o na may although Muslim, basta ako muingon, tanan mga nagasimba karon Domingo, nagapaminaw puno sa Ginoo, mga tinawag na sila, pero hinumdumi ang giingon ni Kristo. But you are chosen. Manang giingon ni Peter, ni Apostol Pedro, sa 1 Peter chapter 1 verse 10, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For if ye do this thing, ye shall never fall. Kanang diligent, kung sa manang diligent, paningkamot yun. Tinguha agyud ba? Siguro agyud nga ikaw gayud tinawag og pinili, dili nang ingon nga human nagpakamatay si Kristo, pinili na ka, kay nangalagad ka, kay nagpabutismo ka. Ipasiguro ingon ni Peter, kay nakasabot si Pedro nga din sa panahon ni Jesus Christ, naguban-uban siya, dunay tao nang utana, magtutudlo, gamay ra ba'y maluwas, dagan ba'y maluwas. Mo nang ningon to si Jesus Christ, paningkamuti lang ninyo. Kay dagay naningkamot apan di makahimo. Sulak to pagkasulti. Dagay naningkamot apan di makahimo. So unsa may put pasabot ana bi kung imong una-una di makahimo. Kay kung wala ang Ginoo di gyud kakahimo. Mao nang kung gusto ka maningkamot, mao nang pangayo sa Ginoo. Mao nang ang atong pag-ani dinhi is not only give thanks, we offer. But ang desire gyud sa Ginoo is mercy. Mao nang ni Anita dinhi nga mangayo ta og mercy kanunay. Although kanang grace, we are saved through faith for His mercy. Bisan ikaw mangayo unyag di ka kaluy-an, mao nang ningon siya, kaluy-an ko tong mga gusto kong kaluy-an. Ang dili niya gusto kaluy-an, ang buti mo pasabot. Pag-ingon ni Kristo nga di nagpakamatay siya, gipasaylo na day ka. Unya kung wa ka kasabot, mo bitaw na usa ka butang nga din karong panahon na ni atong tinudo ni mga pagpangalagad nato. Ang atong pag-ani din mo na usa ka paghalad nato sa atong kagalingon diha sa Ginoo. Kay iya mata sa Ginoo, mo man ang pagbuhat sa Ginoo sa tao. Si Adan ug si Eva, si Cain ug si Abel, ang ilang ginabuhat kanunay is wala may mga gathering worship. Individual na sila sa ilang kaugalingon, bagkaugalingon. Nga doon na gyud sila gitawag, gikrownan gyud sila. Mao nang ningon si David nganong nagmatinugdadan ka sa tao because kay gibuhat niya ang tao ubos lang sa manulunda o gikronahan siya sa honor and glory. Nga diin mo tahod siya sa Ginoo ug mohimaya siya sa Ginoo
Mo na inungdan nga naghalad si Cain ug si Abel kay nga naman ilang gitahod ang Ginoo o gi-honor nila ang Ginoo. O gihimaya nilang Ginoo pinaagi sa ilang mga halad. Kinsa may naghimaya sa Ginoo sa ilang paghalad? Si Abel kay nga naman ang pinakamaayong karnero or nindot sa tanan niyang karnero yang gialad. So nahimaya ang Ginoo. Si Cain ang pinakabulok, ang pinakadaot, ang pinaka-reject mo igihalad niya nga mga tanom. Mo na ang Ginoo wa nahimuot niya mo na ang iyang prayer. Kaya ang simbolo man gud sa ilang paghalad aso. Once kani ang aso mo straight gidawat sa Ginoo. Once ang aso mo tuyok-tuyok pa wa na dawata sa Ginoo. Mo na kung ikaw gitubag dayon gidawat ang imong paghalad. Mao bitaw na nga po sultihan ta mo. Nahimot ang Ginoo sa kanunay sa tuwa. Ingano man iwali man gyud ako iyang pulong. Unya dili lang kay wali, i-judge gyud nako, i-execute gyud nako. Mo nang gitudluan ta mo what is wrong and right. Nya kanang mga wrong dili nato na buhaton kinahanglan kanang right gyud. Mo na nga kung kamo pod inyong buhaton ng right ang Ginoo mahimuot. Mo nya depende lang sa mga magwawali kung dili nila i-execute. Mo bitaw nang ningon dito sa Jeremiah bato nga pangitaan ninyo kung doon na ba'y nag-execute of judgment for I will pardon him. Kung doon ay nag-execute of judgment kanang nagpatuman gyud sa judgment sa Ginoo, ang judgment sa Ginoo ang dili tama, dili ginatama sa Ginoo. Kung i-deny nimo ang Ginoo, i-deny ka sa Ginoo. Kung wani ka dili balaan, dili gyud tumong nimo ang Ginoo, mo nang giingon na i-deny ka sa Ginoo sa kadayan nga moabot ang mga kagugot, mo nang yung Ginoo dili gyud motagad. Obitan ako mingon ninyo, tinud-agi ninyo pagpangalagad sa Ginoo. Present your body ingon pa ni Apostol Pablo, a living sacrifice kanang buhi gyud mo ba nga ilagid mo sa Ginoo kay ang Ginoo buhi nga na hibaw sa tanan mo nang Ginoo pag-ila mo na ipresenta na imong body as a living sacrifice dili lang na kay tungod kay balaod na a living sacrifice holy acceptable to God mo na ang balaanon lang nga mga butang ang dawaton sa Ginoo mo na tong reason sa pangalagad mo kana ang lamp makigubat pod unya mudaog na siya kay muhari man siya diri sa kalibutan. Mo nang gingon ako sa Acts chapter 10 verse 38. Dinhi sa verse 41, not to all the people but unto witness chosen before God. Ngadto sa mga witness nga gipili sa Ginoo. Naarabay gipili ang Ginoo dili ta makingon na pinili ko kung pinili ka kinahanglan magfitful ka. Mo nang giingon niya sa 1 Peter, give diligent. Ang tao nagatag og matinguhaon gayud mo ani ginasya dinhi kay pinili man. Mo na kung mo ani ka dagan kayo atong batiyo na. Nganong ni ani ko dinhi kay pinili ko. Kinsa pa nang pugong yan nimo. Asa man ka adto sa ta dito? Dili ko moadto ko basta balay sa Ginoo. Nga naman, pinili ko. Ikaw, di ka moadto kay di makapinili. Una na ba inyong pagbati? Inguna na ang buhi nga Dios. Nahibaw gina siya sa ato ang gibuhat sa ato kasing-kasing ug nahuna. Muna in Acts, not to all people, ingon pa ni Apostol Pablo, but to a chosen and called faithful and true witnesses is with him, ang kauban niya nga naka-overcome, who will overcome and rule the world ug muhari dito kalibutan. Muhari na ba si Kristo dito kalibutan? Kay siya ang Lord of Lords, King of Kings. Although dito siya mo puyo sa Israel, kay tuwa man dito ang Old Jerusalem, unya na may prophecy nga ang New Jerusalem manaog, dako-dako pa na, bisag akong gisukod yun na. Anong dako-dako man. Daghan may masulod. At tungo na karon Jerusalem, pila ra may masulod diya. Sa Jerusalem sa kwan, dili kasulod ng mga 144,000. Or masulod man gani karon ang 144,000. Kung siya na natong giingon niya na gireveal nga multitudes. Mga Gentiles ba?
dunay daghan mga dili iya sa Ginoo nga idawat ug nituo ug ni witness gayud nga din si Jesus Christ niya ni aron pagluwas og mga tao. Mao bitaw na iyang gingon diri sa Revelation. Revelation chapter 12 verse 4. To 9 ingo pa niya diri. And his tail drew the third part of the star of heaven and did cast them into the earth. And the dragon stood before the woman which was ready to be delivered for to devour her child as soon as it was born. Mo na yang gingon na. Kining usa ka gitawag ikog daw kuno sa dragon kay gisimbolo man gud na si Satanas og dragon. The old serpent, the devil, the Satan. Unya ni kuan pag iyang ikog dito sa langit nga madala niya. So therefore kung ihulog na siya dinhi kay si old serpent, si Satanas katong nagtintal gani kang Job sa kakanaog man to siya nya mabot antak na nga di na siya pasako dito kay mo babag na si Michael. Nya away sila dito, war in heaven, angels versus angels. Unya kani si mapintas nga kani si old serpent, the devil, di na ni kadaog. Mo nang ihulog na siya. Sa diya nga ihulog siya, mo nang gingon sa Revelation, ang iyang ikog, ni kuha pag yung third part nga mga angels. Daghan po din, no? Unya, matod pa niya, the dragon stood before the woman. Nagtanaw daw ng dragon sa mga woman. Kining woman is, mo nang gitawag og si Mary. Adi niyang gipanganak si Kristo. Nya kaning meaning ni Mary nga which was ready to be delivered. Kanang mga nakay na siya ba? Bot pasabot. Ang bot pasabot, dili sa pulong sa Ginoo katong gipanganak na niya, hapit na siya mugawas ang mga bata. Kung bagat pa, kung imong ano na ang revelation mo guni, hapit na dalon ngadto sa langit. Muna yung gingon, gitanaw dayon ni dragon. Aron for to devour her child as soon as it was born. Aron iyang idibor uton ba tukbon ba sa diya nga moabot na ang panahon nga diin siya luwason na mao na nga moabot ang panahon nga karon labi na ningon si Apostol Pablo expressly nga mamiya na gyud sila sa pagtuo kay nga naman hapit naman kaluwasan mo na magbantay gyud ta. Magbantay kita kay nga naman kini gipadayag ni gireveal ni usa ni ka spiritual nga mensahe although di ni literal pero ang spirit is kalibutan ba nga mga tao imbes hapit na maluwas ng biya na hinumon sa Ginoo kay nga naman ibubu na labi na kung moabot na ng mapintas nga mananap no nga matod pa niya sa verse 5 and she brought forth a man child who was to rule all nations with rod and iron. And her child was caught up into God unto his throne. Mo na yang giingon. Sa diya nga diin siya. Ang babae magdala na og anak, brought forth a man child who was to rule kining mga man child. Murul ni all nation with rod and iron. Kanang pinaagi sa sungkod nga bakal. And her child was caught up niya kanang man nga murol din ni gikut up na mo bitaw nang kut upon na siya sa gawon kaput upon rapturon into God ngadto sa Ginoo unto his throne ngadto sa iyang trono asa man ni dapit aning trono sa Ginoo ingon pa niya sa verse 6 and the woman fled into the wilderness where she had a place prepared of God that he should feed her there 1,203 days. So matod pa niya ang babae daw ni kalagyo ngadto sa kamingawan. Kabang mo sa ning kamingawan kanang wilderness mo na kung gingon ninyo kung imog yung sabto ning pulong sa Ginoo. Mo na ang paradise. Ang katong gitawag og gipoy ani Adan giba nga walay buhaton ang tao. Dili sila magtayo og sinina. Basta di lang kauno nila tong prutas of knowledge.
Dito naman sila nagtahi, nga hibaw sila, hubo mo din sila. Sa dapit, sa Ginoo, nga gibutanga kang Adan kang iba, dunay roles. Nya kaywa man sila ni Ubi, mao nang giingon, mao bitan akong giingon, kanang spiritual death, kanang namatay siya diha sa kamot sa Ginoo. Nagkaugalingon na siya ba, nagunod-non na siya, gipagawas na sa ningon ang Ginoo, gigayran sila og manulonda pagawa sa dito sa kung tawag tong paradise. Garden of Eden, gipagawa sila ngadto sa Garden of Eden, nga giingnan sila, o kamo nang bahala, kamoy magbuot sa mga hayop diha, kamoy magbuhat sa inyong gusto ninyong guanon, basta kamo mabuhi mo pinaagi sa pagpatulo sa inyong singot unya, mga anak ka nga diin sakit gyud kayo, mo na giingon sa Ginoo, bahala na mo. Moto nga unta dito sila sa Garden of Eden, ang Ginoo bahala. Mao po niya ang giingon niya sa wilderness. Gikuha sila dito sa Ehipto kay ngano man puro na lang sila trabaho wa nagipahula o siguro gikuha sila, gidala sila sa wilderness nga dili na sila manarbaho. Kay ngano man ang Ginoo na may muhatag nila ug mana ug katong quail nga diin mo ito'y kaunod sulod sa 40 years. Wa sila taga iglesia aron itanom aron magtanom og lubi aron mag-ani tanan wala sila taga. Unya diri giingon dinhi sa verse 5, sa verse 6, and the woman fled into the wilderness, where she had a place prepared of God that they should feed her there 1,200 and 30 days. 42 months ni, ang 42 months is 3.5 years. Nya kani si Satanas, kining mapintas mananap, muhari ni di sulod sa 42 ka bulan. Kay matod pa niya dito og ang mananap ditagaan siya og ang naghatag sa iya ang Ginoo manggoy nagroll nasa kalibutan. Ang nagbuot kaniya ni mapintas nga manap 42 ka bulan lang. Ang iyang power unya paon dayon na iyang gininhawa sa Ginoo lang gyapon. Ang Ginoo nagbuot mo na ang Ginoo pud magbuot nga ang mga iya sa Ginoo kanang giingon niya ang istorya dili spiritually vision ni John. Woman fled into the wilderness. Muadto gyud ta sa wilderness. Kanang wilderness, the secret place na, spiritual place na nga ang Ginoo maunay magbuot. Dahil unta niya kanang ang mga Kristiyanon daw, wala akong gingon ninyo, mabot ang tak na in the twinkling of an eye. Naana ta sa gitawag og spiritual wilderness nga diin bisa pag di ka kapamalit o kapamiligya, wa kay labot nila kay ngano man ang Ginoo mo supply nato. Maura na giingon dinhi kung ato ning sabton. Kay wa may wilderness diri. So ang giingon niya dinhi spiritual ni kay vision ni sa Ginoo. Mao nang moingon ko ninyo ang tanan nga naa diri is spiritual. Bahala ng Ginoo. Wa nang manangalaga ta kay bahala ng Ginoo. Unsa may mahitabo nato karon pag humagira ang Russia o gangkuan. Umbot ug mauna mahuman ba na unsa matong buhaton? Pasagdi na sila magira. Ang importante nga din manuol ta sa Ginoo kay ang Ginoo gayon nagpadayag sa atuan, nag-instruct nato nga din iyatangkot apon. Sapgawon ta niya sa iyang trono. Ang meaning sa trono mo nang ang woman fled into the wilderness where she had a place. Mo nang prepared for God that he should feed. Ang Ginoo na mo pagkaon nato. Mingo ka kung na tay kauno nana. Kaya nga naman, di naman ta ka pamalit o ka pamaligya. O, mao na niya ang giingon sa Ginoo, gi-reveal niya ni kanang wilderness sa tunguna, mao na ang Ginoo na pagkaon ana. Paggawa sila, o ako'y magpagkaon ninyo sulod sa 40 ka tuig. Isupla, ayan ta. Nya kani, 42 lang ni kabulan. Mao na giingon nga ang Ginoo mo hatag kanato og lugar aron iyat ang pakanon kay ngano man maghari manggod ang mapintas nga manabri 42 pud ka bulan. Na samtang maghari ang mapintas nga mananap kung moingon sila walay makapamaligya pero ang Ginoo na nato in the twinkling of an eye bahala ng Ginoo nato. Mo nang gingon dili na ta mahadlok kanunay. Mo nang gingon ni Apostol Pablo why we stand in jeopardy every hour. Pag-abot sa power sa Ginoo nga injud nato manang gingon nga di na ta mahadlok. Manang gingon mo ni atong paaboton.
Maatod pa niya sa verse 7. And there was war in heaven, Michael and his angel fought against the dragon, and the dragon fought